na nganong nga mag-ano every time nga wala na may laing ginapawali ang Ginoo sa kuha. Wala na gyud, maura gyud na ang pag-level up sa inyo sa mga spiritual leaders, no? Kay syempre mga spiritual leaders kay kung mulihok mo mga spiritual leaders, dako man mo nga mabuhat, dako mo mabuhat nga patas paanuhan pa ninyo ang inyong gahom. No, wala diri nagpasabot nga kanang ako mong gi-underestimate, wala kay dili lang di ang gahom sa Ginoo. No, saka pa mo. Kay pakita pa sa Ginoo sa inyo ang gahom pa niya, dako pa niya nga gahom. So mao na ang akong giingon sa inyo nga kanang inyong mga pangbuhat karon mga testimony ninyo nga mga milagro, mga giunsa inyong mga yes, tinuod na siya pero naapay mas mulabaw ana. Kung mo follow pa mo sa tanang kabubuton sa Ginoo, di ba na naman mo testimony kung giunsa mo anuhan sa Holy Spirit, giunsa mo gi-survive sa Dios, naapay labaw ana. So napay labaw ana kung mutuman pagyud mo sa tanang instruction sa tong Ginoong Hesus. Mas mulabaw pagyud mo kaano mahiusan ninyo ang katawhan, mahiusan ninyo ang atong government ug ang atong nasod maghinulsol. Kay ang gusto sa Ginoo ang nasod man ang maghinulsol. Ano? Ang nasod ang maghinulsol para naay nasod ang Ginoo nga iyahang matawag nga iyahadyong katawhan. So mao ni ang ako ang katawhan nga nasod. Kay ang Jerusalem mga igsoon mao ni siya ang nasod. Nasod ni siya nga diha ni ang mga katawhan nagsunod sa tanan niyang instruction, sa iyang sugo. Pareha sa Israel ba? Sa Israel dili sila si Moises lay gitawag, wala. Si Moises gitawag sa Dios para i-transform ang tanang katawan sa Israel. Ug sila tanan ni sunod sa balaod sa Dios, mao to nga namugna ang nasod Israel. So mao na siya. So mao pud na ang karon. So karon New Jerusalem kay ngano man piniling-pili gyud ni siya, piling-pili. Okay? Israelites man God. Na siya Israelites na mga sumusunod lang ni sila pero naapa sila mga lahi gyud ang sa Jerusalem kay ang Jerusalem dito gyud asa ang trono sa Dios. Okay, ibig pasabot dito gyud ang tanang nangalagad sa Dios, no? Tanang dili lang kay nagtuo lang. Mao ni siya ang pinakasentro nga nasod nga maoy ang iyang spiritual leaders nagtuman sa kabubuton sa tong Ginoong Hesus, ang government nagpasiugda sa pulong sa Dios. So mao na ang tanang katawhan nanunod. Okay, tanang mga nasod nanunod aning nasura. So mao na siya tawagon siya New Jerusalem. Siya ay nagpasunod ba? Siya ay nagpasintro sa kaluwasan sa tanang mga nasod. Mao na ang New Jerusalem. So mao na dinhi ko sa Pilipinas kay diri man sa Pilipinas ambot lang kung nagpanawag ba ang Ginoo dito sa laing sa ubang mga nasod. No, kung giilabang gisultihan ang mga spiritual leaders kung ilahabang giwalihan kay ang Ginoo ray nakabalo ana. Basta kay diri sa Pilipinas mao ning iyang niya sa kuha sa una sa iyang pagtawag niya sa kuha. Okay? Ang pagtawag niya sa kuha sa Ginoo kaniadto ingon siya I make you a one nation. Okay? Pero ang akong kauban atong mga igsoon mga bata man. So ibig pasabot is mga new generation. So gusto niyang ipaano ang atong new generation. So mao ni nga ingon ko maning kamot ta karon kay ma-produce na to ang new generation nga gusto sa Dios, okay? Kay kung ma-produce na to ang new generation nga gusto sa Ginoo, maka-inherit ta ato mga igsoon, magkaroon ta ato og kanang credit, okay? Maka-credit ta ato mga igsoon. So i-produce na to ang maayong new generation kay mao man na ang Ginoo sa una katong pagbautismo nako sa baptist kani adto, gipadam ko sa Ginoo nga nabungkag na daw ang kalibutan. Nabungkag na ang kalibutan. No, pagkahuman daw kay ako na lang ang nabilin nya ang mga dagat nahimo ng kanal. So paglakaw ko gipangita na ko akong nanay, akong mga igsuo, akong anak, no, sa akong paumangkon. So nakita na ko sila sa usa lang kabalay nga guba na nga maura dito nakita na ko pero ang tanan bungkag na, no, wala nay tao nagtikaw-tikaw. Then nakita na ko sila nanay dito, akong nanay, akong duha ka anak, akong mga bata iban kauban niya ug akong paumangkon lang. So pag naano pa ko kay nawala akong anak na babayi. Nga mao to gipangita na ko siya na injure daw siya. So napiang siya niya sa kung kaano nga buhi siya, at least papaano naligtas jud siya buhi man siya. So mao to gikarga na ako siya niya, nagpasalamat ko sa Ginoo, ako siyang gikarga.
Murag gi-offer na ko siya sa Ginoo, ningko, you're so graceful, Lord, you're so graceful ni anak ko sa iya ha. Taw-taw nadunggan ako ang tingog niya. Nakita jud nabdunggan jud ako ang tingog sa Ginoo gikan sa langit, ingon siya, I make you a one nation. So mao na wala na ko to nasabtan kani adto. Ingon siya, I make you a one nation. So wala na ko to nasabtan. Walahan to daghan pa kog damgo nga iyang gipadayag niya sa kuwag katupong. Ingon siya sa kuwa nga tungod sa imong dakong gugma nako hatagan ti kag mga anak mo niya. Gipakita ko niya usala silya mga igsoon. Mga bangko nga usalang kalaray. Pero nindot siya nga mga bangko. No, nindot siya nga mga bangko. Nga pagkuman giulit na yun ko, Lord, duha ra man akong anak. Ingon ko sa iya ha. Nga pagkuman ingon na pud siya, tungod sa imong dakong gugma nako hatagan ti kag mga anak, gitudlo na pud niya sa kuwang mga bangko. Nga naglinya, isa lang ka linya. Dili man to daghan nga linya, dili isa lang jud siya ka linya nga mga bangko pero gwapo siya nga bangko. No, so ang ana siya ba? Nga pagkahumanin ko siya, apan adtua ang imong iyaan ug sulti siya bahin nako. So mauto ni ana siya sa kuha. So mauto nga ko siya ikatong is nato siya timailan mga igsuon. Ug dili lang po niya kanang significant nga gipakita niya sa kuha katupong iyahapog kong gipadamgo nga katong walay nga walay masking usa. No, 2018 to niya sa kuha sa October to niya gipadayag sa kuha nga tung pahawaay na pug ko ato sa ako ang dati nga wala ko kabalo sa ako ang dating church nga sa Pentecostal sa Usam. Sa diyang nagpadamgo siya sa kuha nga ingon siya sa kuha na ano dyan ako ang Ginoo mga igsuon pero wala siya dagway boses lang na ingon siya sa kuha nga walay nakatuman sa akong kabubuton masking usa. Nya di anak ko apan ikaw tumana ang napulo ka sugo kay mag-ani ka nga way tanom-tanom. Nya gipakita niya sa kuha mga igsuon ang field nga empty, wala pay sulod. Wala pa'y sulod mga igsuon tapos nakita na ako nagtubo ang mga tanom. Nagtubo ang mga grains, ang mga buga, ang mga palay. Nalukop sa tibuok. So mauto siya, mauto nga. Sige ko guna-una aton, say pasabot ato Lord. Say pasabot ato Lord nga atong tilim nga gipasabot niyo nga walay nakatuman. Masking usa. Masking usa. So, mao na nga, unsay pasabot niya. So, mao tong giwali na kung 10 commandments. Sunod mo sa 10 commandments, 10 commandments. Kay mao na gisulti sa Ginoo. No, kailangan tumano ninyo ang 10 commandments. Ang Holy Spirit ag-ingon nga, diri nimo maibalan. No, diri nimo mahibaw-an kung kinsa ang tinuod nga ako Nya, mao gani ang ko sa inyo maigsoon, di mo makatuman sa 10 commandments kung dili mo undergo sa proseso. Dili mo makatumo nang ingon ko sa inyo mga Hudiyo, masking mo ingon pa sila nga nagsunod man mi sa 10 commandments, pero wala sila nituo kay Jesus Christ, wala sila ni sunod sa proseso, dili gyud na sila kasunod. Mao na ingon ko sa inyo, musunod jud mo kay Jesus Christ, mutuman jud mo sa proseso ni Jesus Christ. Kay dili man mo makatuman sa 10 commandments pag dili mo musunod kay Jesus Christ. So kailangan ang proseso manggod sa tubig kanang bautismo, mao na proseso pag usab man sa kasuluran man. Sa kasuluran manggod ang usbon sa Ginoo mga igsuon. Mao gani na kamong mga ibang mga magtotoo sa Ginoo nga dili mo moingon nga kanang dili sa pinaagi sa paghilak ma-transform ang tao mga igsuon. Ang usa ka tao nga dili mo repent sa Ginoo, di gyud na mo hilak. Kay ngano man, unsaon kay dili man ang imuhang panggawas ang usbon sa Ginoo. Ang usbon sa Ginoo kinasuluran man. So ibig pasabot sa imong paghilak, ginasurrender nimo ang sa imong imong sasulod. So diha nimo makita ang imong sincerity. Maski mo ingon pa ka mo buhat kag maayo kay ka sa atubangan sa Ginoo, pero kung wala nimo gisurrender ang imong kasuluran, mga igsoon sultihan ta ka pagpakaron ingnon gihapon na. Kay naa sa kasuluran ang pag-usab sa Ginoo kay kabalo siya asang problema. Okay, asang problema nasa kasuluran. Busa kamong mga followers sa Ginoo, moingon mo nga dili pinaagi sa paghilak, matransform ang tao, ha? Unsaon man pag-transform nimo nga maskin pag maayo kaayo kag binuhatan sa tubangan pero ang imong kasuluran mas labaw ang ginatan-aw sa Dios. So kung usa ka tawo nga dili kabalong muhilak, nagpasabot na siya nga wala nimo gisurrender ang imong kasuluran. Og kana mga igsoon nagpasabot nga tigpakaron ingnon. Kay ang gusto sa Dios nasa imong kasuluran. Gusto sa Dios unsa ang nasa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, mautoy gusto sa Dios.
Sumao na lang, unti-unti lang na siya nga mo transform. Unti-unti lang na mo transform sa gawas. Nya pa may mong kag ano ka, sumao na kasagaran sa mga isog-isog. Dili mo hila, kabalo ang Ginoo sa inyo ha. Kay walay isog sa atubangan sa Dios. Masking kinsang pinakaisog si King David, pinaka great warrior nga hari, nganong muhilak man sa tubangan sa Dios, murag bata. So ayaw ko nyo sulti nga pinaagi sa hilak-hilak, kailangan nimo isurrender unsa imong kasing-kasing. Kailangan imong ipakita sa Dios ang imong kasing-kasing pinaagi sa imong paghilak. So ana na siya kay unsang imong kasuluran, kay nasa kasuluran sa tao ang problema. Maubitaw na kamo, maayo mo binuhatan sa atubangan sa tao pero inyong kasing-kasing hugaw sa atubangan sa Dios. Kay ngano man, wala man nyo gisulinder inyong kasuluran. Wala man nyo gisulinder ang inyong hunahuna. Mao na masking unsay buhat niyo sa atubangan dia, wala nagyapon sa Ginoo. Kay kabalo man siya sa inyong kasuluran. Kabalo siya sa inyong kasuluran. Sagsa inyong hunahuna. Sumaw na nga dili mo kabalong mihilak sa tubangan sa Dios, wala man mo'y pagpaubos. Kung wala kay pagpaubos, unsa ang pag-transform sa imo sa Ginoo? Sumaw na ayaw mo pag mga igsuon. Sumaw na nga kung maghilak man ng ibang mga katawhan tungod sa ilang pagpakumbaba sa Ginoo, kay tungod naa sila'y mga buta nga gusto nilang ihatag sa Ginoo nga dili nila kaya. So dili nila kaya, masking gusto nilang buhaton, pero dili nila kaya o gikinahanglan nila ang Dios. Mao na nga ayaw dayon sila i-judge. Ayaw dayon sila i-judge kay unti-unti lang na nga mamuhat ang Ginoo. Pero kamo ang pagbantay kay basig madisib mo. Oh, kay wala mo'y nagpang-ano sa inyong kasing-kasing. Wala mo'y pang-ano kanang wala mo'y repentance sa inyong kasing-kasing. Kailangan magpaubos mo ilang mo sa Ginoo nga huyang mi Lord. Gikinahanglan namo ang imong guidance matag karon og unya. Og diha mo sulod ang transformation sa Ginoo, ang paggahom sa Ginoo. Kaysa sa inyong magpakita mo nga dili na mi mohilak, di na mi kailangan mohilak. Kay ngano man, gipakita ninyo nga di mo kabalong magpaubos sa tubangan sa Dios. Wala ang Espiritu Santo sa Dios sa inyo ha. Pagkamatarong ninyo kanang makita lang na sa tao, maura na. Kay kaya ninyong maghimog matarong sa inyong kaugalingong kusog? Dili. Makuha nato ang pagkamatarong pinaagi lang gyud sa Dios, kay kabalo ang Dios katao kita huyang. Huyang ta, sabog kitang kasala. Mao gani ang mga Hudiyo, mga ibang ang mga Hudiyo karon maski musunod pa na sila sa 10 commandments, pag dili sila makadawat sa Holy Spirit sa Dios nga maoy sa ilang kasing-kasing ug hunahuna, dili gyud na sila makasunod sa kabubuton sa Dios, kay maskin pang moingon mo matarong man sila nga tao. Maskin kana bitang doktrina sa mga Muslim sa Middle East, mga Arabiano. Na sila sa napulo kasugo. Pero kabalo ang Dios nga dili pa na sila makatuman. Masking ilang nasod nagtuman sa 10 commandments, pero kabalo ang Dios nga dili gyud na sila makatuman. Sa lawas, sa panggawas makatuman, pero sa kasing-kasing ug hunahuna dili. Og mauna ang kinahanglan niyong mahibaw-an. Busa ipaubos ang inyong kaugalingon. Pinaag ang ang inyong kasing-kasing ug inyong hunahuna dito sa Dios. Mauna ang inyong i-rely dito para ma-transform ang inyong mga kagawas sa inyong panggawas. Para sa inyong mga binuhatan panggawas. Yung mauna siya, importante ang kasing-kasing mga igsuon ug hunahuna. Kay diha nimo ipaano sa inyong kaugalingon nga Lord, wala mi mahimo. Gusto nami mo sunod sa imong kabubuton pero madalami sa mong lawas. Busa gikinahanglan namo ang imuhang pag-overcome. Sumaw na siya pagpaubos na siya. Dili kay di ko mohil kay isog ko oy ayaw. Kay basig nagpaano mo nga buhaton ninyo ang pag-transform pinaagi sa inyong kaugalingong kusog. Mao na karon dili na mo tuo sa Holy Spirit. Mao na karon mga ibang mga Hudiyo ug ang mga Muslim dili na sila kailangan ni Jesus. Kay si Jesus, what the use of Jesus? Muana sila. Wala man sila kabaloon sa use sa pagtuo kay Jesus Christ. Okay, naa kay Jesus Christ tanan ang pag-transform sa kinasuluran. So dili lang ni kay balaod lang. Diri. Okay, si Jesus Christ mo transform sa kasuluran sa hunahuna para makasunod ta sa tibuok proseso sa Ginoo, lalo na sa pagsunod sa iyang kabubuton sa 10 commandments. Kay kung ang 10 commandments, maskin pag moingon ka, wala man ko nanapaw, wala man ko nangabit, usara man akong asawa, pero sa imong kasing-kasing,
Sige kag tan-aw og mga bold. No, sige kag tan-aw og kana naibog ka sila ing babae. Sala gyapon na siya. So kung wala kay Holy Spirit, walay mo tan-aw sa imuha, walay mo ano sa imong walay makapaano sa imong inig mga ikapasaylo. So dili ka maka ano papa sa imong sala. So mao nay wala na hibaw-an sa mga Hudiyo ron og sa mga Muslim. Mao nang wala nila na o pati sa mga Katoliko. Okay? Mao nang wala sila kabalo ni ana kay wala man sila Holy Spirit sa Dios. Ang mga protestante, although nagsunod, ang ibang mga protestante, nagsunod sila, pero mao ganin na ko sa inyo mababagan pang ilang pagkamatarong, dili pa sila makaano tanan, no, kay naanang pagkamatarong, okay, mao ganin akong gingon sa inyo, naang pagkamatarong, pero dili pa ta pwede makasulod dito sa paraiso kung dili walay mo daog. Okay, mao ni may bawanan ninyo ni ha, siya, confused lagi ang imong pagwali, no, kay nga naman, matarong naman me, yes, matarong na mo, pero karon ang mga matarong asa man mo padung karon. Okay? Asa man mo karon nga ang tanang mga matarong nga gilahi sa Ginoo naa pa man sa dapit. Wala pa man sa designated place. Mao gani na karon ang mga apostoles na pa sila sa lugar nga gitaguan pa sila sa Ginoo. Wala pa sila gibalhin dayon dito sa designated place kay ngano man maghulat pa sila kinsay mudaog. Para may baw-an ninyo. Maghulat pa to sila kinsay mudaog, kinsay makapildi kay Satanas para makaadto ta ka sa paraiso og sa langit. Karon, kung way mudaog sa tua, unsaon pag-abrilon ang langit ug ang paraiso kay kailangan man jud natong pildihon si Satanas. Kay giharangan man ta karon ni Satanas din eh. Oh, mao nang akong gipasabot sa inyo karon kamo nagmatarong lang mo kamo mga pastor. Taman lang man mo sa pagkamatarong. Yes, matarong na mo, pero asa mo karon ibutang sa Dios? Asa mo ibutang sa Dios kung dili mo mudaog? Oh, sumo nang akong gipasabot sa inyo nga kinahanglan ta mudaog kamo mga spiritual leaders. Nya kamo mga spiritual leaders, mao pinakadakong ano kay kailangan mo sunod man jud mo. Nya kay nang hunong man mo na natrap ang mga katawan ug mao na kadugayan na disip na mo ni Satanas. Mao nang ibang karon na mga Holy Spirit masking unsa na lang gipanulte. Napaibang mga nay Holy Spirit nga panalanginan na kuning nasura. No kaning nasud nga okay na ang imong gibuhat. Tambagan pang mga presidente nga okay na imong gibuhat. No, ikaw kana na sa Ginoo kabubuto na sa Ginoo imong gibuhat. So ayaw mo pag-ingana. So na-deceive na noon mo. So dili ingana ang Ginoo mga igsuon. So nagatan-aw ang Ginoo sa general. So kung ikaw usa ka nga pangulo, buhaton nimo unsay kabubuton sa Dios. Okay, mao na siya ang tinuod diha. So dili kay kana magpropesy lang mo nya na pa ibang mga nakaadto na kog langit. No? Nakaadto na kog langit. So mao na trap na sila. So wala gilingaw-lingaw na lang sila sa tong kaaway. Mao ning ingon ko sa inyo pinaka grabe kayo ang kusog ni Satanas, no? So mao nang giingon ko sa inyo magpa-equip ta. Kay para katong nangamatay na nga nasa karon sa maabrihan na ang gangaan sa paraiso ug sa langit. So mao na nga dito ta mo maabrihan ang paraiso. Kay katulang mga katong mulahutay raman maoy makaabri ato. Kay mapildi naman nato niya si Satanas. Pag mapildi na niya si Satanas, mao na ni mo abri na ang kalinaw sa nasod. Mugawas ang paraiso diri sa kalibutan. So mao to malipayon tang manginabuhi. So pag mabuhi pa na mo banhaw, kay wala naman tay mga kaaway. So mao to nabuntog na. So mao to nga manginabuhi tagbalik diri sa yuta for 1,000 years. Sa 1,000 years diha na pod anuhon sa Ginoo tanan. No, dito na ang atong pagtrabaho para sa credit padong sa langit, kinsay maadtog langit. Okay? Kinsay maadtog sa bag-ong kalibutan, ana ba? So dito na mga igsuon. So mao na nga kinahanglan karon pa ginapaano ta sa Ginoo para pildihon ang atong kaaway kanang generally.
Generally, mga igsuon. So, mao na akong ginapasabot sa inyo ang mga pastor nga ayaw ninyo i-ano ang ako ang mensahe kay ang Ginoo nagapaano sa inyo nga mudaog na gyud ta. Mapildi gyud nato si Satanas kay para maabrihan na ang paradise. Okay, maabrihan ang paradise ba? Kanang ano na nya karon ka mo nagmakamatarong lang man mo, dili man mo tawag nga balaan. Dili mo balaan. Kay ang balaan mo biya gyud sa tanan. No, mo ano gyud siya mo surrender gyud siya sa tanan. Musalig gyud siya tanan sa Ginoo. Mao nang mga balaan, ang mga matarong nagtuman lang mo sa kabubuton sa Dios. Nagtuman lang mo sa kabubuton sa Dios, naningkamot lang mo bisan pa man giana, pakyas gyapon mo. Pakyas gyapon mo kay ngano man, ni simang man mo. Wa man ni or kaya ni pundo pud mo nay uban ni saka na unta ni simang og laing dalan. Ang uban ni pundo. Nagpa-trap. So, pero nagbuhat lagi mong matarong, pero trap mo. So, why ni daog sa inyo ha? Naiban, ni simang og laing dalan. So, mao nang problema diha karon dili man mga igsoon, usa lamang kadalan ang subayon. Mao nang giingon ni Jesus Christ nga usa lang kadalan ang subayon. So, katong the road of holiness, righteousness, mao to, righteousness and holiness. So, mao lang to usa kadalan lang ang atuang sundon. So, mao na ko sa inyo mga igsuon nga kinahanglan mudaog ang mga katawhan sa Ginoo. So, kung kisay mo alagad sa Ginoo, kailangan be holy. Be holy gyud. So, kay para dili ta trap tanan. Kay karon man God, mao ganing gipasabot sa Ginoo nga mintras nga dili ta makadaog, walay makapildi kay Satanas, dili pa maabri ang paraiso. So, nya ang paraiso mga igsoon diri man gyud na sa yuta. Okay, dili pa moadto pa ta dito sa purification ba, sa purification pa. Tumao pa toy pag ano sa Ginoo dito pagputli gyud tanan. Sumaw na akong gipasabot sa inyo ang mga spiritual leaders. I hope lang nga mainyo kung masabtan. Kay ngano mang God gipawali ni sa Ginoo sa kuha kay para sa mga katawhan nga mga matarong nga makaano sila makatuman sa kabubuton sa Dios para dili sila ma-deceive ni Satanas. Okay, dili sila ma-deceive ba? So, mao nang gikinahanglan ninyo nga tumanon gud ninyo na. So, karon kamo mga spiritual leaders, mao nang ingon ko sa inyo standard kay kailangan ang government inyo jud ang kabigon. Inyo jud ang kabigon ang government, dili na siya pwede nga diha ra mo taman. Mangusog jud mo. No, so kung sama mo aning mga pari, ang mga pari ginarespeto naman sa mga government leaders. Kaya lang problema man gud sa mga pari, naman gud ang curse. So kay tungod man gud na wala man gud sila nituman kay Jesus Christ. So wala sila nituman sa ano ni Jesus Christ ba? Mao na nga na ang curse. Wala na nagsimba pa jud sila mga pagans man na siya, idols pagans na siya. Nya daghan po kay sila mga kulang. So mao na ang mga naa ng respect pero at the same time na siya ay negative. So nay positive, nay negative na hitabo. Dili man pwede mga igsuon nay positive, negative. Kun dili positive jud siya. So ayaw mo pagingon nga dili na ninyo kaya mga igsuon, mga leaders, mga kung nakaya sa itong mga apostolis kani at makaya po na ninyo karon. Mao gani na ko sa inyo nga kung kamo mag-alagad sa Ginoo, kinahanglan jud wala mo sa lawas. Kay ngano man matental man mo kay kanang anuhon jud mo ni Satanas didto. Tanang paagi gamito ni Satanas tintalon lang mo. Kung dili mo matintal sa sapi, di mo matintal sa kapobrehon, tintalon mo sa kaaruhay. Kung dili mo matintal aning kaaruhay o kanang kapigado, tintalo na pud mo sa lawas, sa last. Okay, sa last. Di na niyo mapugnan. Unsa pa mga daghan kayo. Gamiton si Satanas tintalon lang mo. So kinahanglan ang leaders dili gyud siya dili gyud siya kanang kailangan mulahutay gyud siya. Mulahutay gyud siya kay para lang gyud nga mapanalipdan niya ang iyang mga katawhan. So mao ni ang dinhi kay gipakita pud sa Ginoo sa kuha siguro dinhi nga nagulat na lang ang Ginoo kay kung mao ka hinumdum ko ato sa una tong nagwali ko dito sa tong nga dapit dito sa Bukid Banda tong wala pa ang lockdown. Nagwali ko dito. Tingnan ko 10 commandments lang iwali. So sa second day na akong pagwali, mga tao dito murag na jud ko sa Holy Spirit nga kay
lisod man gud makiglumba sa tao kay na saba pang mga taong iban yan napay nagsugal saba kaayo pero mao to akong gibuta nga ko ayaw mo nga sa China lang to ang kanang ingon ko sa China lang to ang kaning coronavirus di na maabot sa tuwa diri daghag buhaton ang Ginoo para lang maparusahan ang mga tao. So mao to wala ko nag-expect nga ang coronavirus mo abot diri sa tua o sa ubang mga nasod. Wala jud ko nag-expect kay China pa man to sa China pa man to na hungihong. So mao to nga tinga ko dito nagwali ko dito nga mura jud kog naano gid ko sa Holy Spirit gipangduol jud ako mga tao no kay tungod nakiglumba pud tong mga tao dito nga nagsugal. Nya wa koy mic. So mao to nga mao jud akong sa ila kamo ayaw mo pag kay sa China karon coronavirus pa lang ana siya pero wala ko nag-expect nga moabutay diri tanan. So wala ko hingko daghan kay paagi ang Ginoo no nga maabot ta sa iyahang pag So mao to nga after ato pag after sa kuang pagwali ato mga pila ka mga bulan na mao to nga nagsugod ang lockdown sa tua kay niabot na pud siya diri niabot na pud sa tibuok nasod. Sumauto na tingala ko karon na pod kay ginapasulti sa Holy Spirit nga kani sultihi ang mga siguro kung happy kung matuman na nako ni tanan basig na pod ang pagbuot na sa Ginoo ug unsa na pod ang iyang buhaton. Sumaw lang to siya nga maura to siya nga kailangan man gud kay kita dili man ta makabaloon sa buhaton sa Ginoo. Basta kung naiipatuman ang Ginoo kailangan lang natong buhaton, kailangan natong iwali para sing ani karon. Ewan ko sa inyo warning mo mga government leaders sa kud nga inyuhang gipang pasiugda sa mga katawhan. Warning mo sa inyuhang mga implementation bahin aning pag sa katawhan no. Although yes naaman siya good impact pero naamang good si Satanas ginalimbungan lagi ta mga igsuon. So mao nang akong pinaka dako diri nga is magrepenta kay mao ni siya ang pinaka the best kanang prevention ang pagrepent kay ngano man masking maunsa man gud ang kalibutan mga igsuon save na ta masave ta masave ta sa tanang sa Ginoo kanang iyang paglatos kay paras karon kung mo pasiugdahan niyong mga code unya pagkahuman ang mga tao dili ta maghinulsultanan after na makalikay ta karon sa maong pandemic kay ang inyong purpose is to minimize di ba to minimize sa kaso karon sa atuang kaning pandemic. Pero mga igsuon, kay kani manggod, it's part na ni siya sa binjan sa Ginoo. So, binjans pagpahimalos na sa Ginoo ba? Kay mauna akong gingon sa inyo, kadlawon na, o wala ang ubang mga tao ambot lang kung gisultihan sa Ginoo. Basta kato ako, gisultihan jud ko niya, no? Mauto niingon siya sa kuha niya, kay maano jud na ako to nga spiritual to mga igsuon, kay ang ihamanggong is, kanang spiritually ba? Spiritually siya ang iyahang katong ginapanulti niya sa kuha naagid sa kanang mura jud siya related jud siya sa spiritual. Sumoto nga pag-ingon niya nga I love you nya pagkuman dayeg niya akong mga anak tapos niingon siya nga kadlawon na. No sumoto nagdali-dali siya kadlawon na. Nya pagkahuman niingon pugkog kadlawon na kay moadto kog tamayong. Sumauto ang naiyang gipasabot nga nagdali-dali na siya kay kadlawon na. Nya after ato nga nako revelation nga abrihan nako sa imo ang 7 kasilyo ang 4 kasilyo. Pero bago to nahitabo mga igsoon katutanan dito, gihatagan ko sa Ginoo papel. Okay? Gihatagan ko niya papel kailangan magpapa-certified na mo mga igsoon. Ako gihatagan ko sa Ginoo papel. No kani ato gipakita niya sa kuha mga igsuon ang papel nga ing-ani ang kulay murag yellowish siya. Ing-ani ang kulay nga papel nga wala siya. Ingon siya nga mura to naay nakasulat pero wala kay nako nakakay gagmay man pero ing-ani siyang color murag yellowish na siya daan siya nga papel. Niingon siya mauni ang imo ang daang kinabuhi. Ingon siya, gitudlo to niyang yellowish nga papel. Pagkuman gihatagan ko niya papel nga puti kaayo siya, na naato siya sulat, pero wala na ko nabasa, pero naa siya 3 ka triangle. 3 ka triangle mga igsuon. Noon ang nakatatak dito sa maong papel nga, puti kay siya nga papel, o giingon siya, mauni ang imuhang bagong kinabuhi. So, mauto mga igsoon tong after na ko sa kingdom, nga nilakaw ko sa kingdom,
Mao na to nga iyang ano kato, pero human akong damgo ato nga bahin atong katong damgo niya sa kuang kadlawon na. No? So mautong nadawat ako nga papel nga iyang giano, so kailangan jud mga igsoon magpa-certified mo. Magpa-certify mo sa Ginoo kay kani ato gipakita niya sa kuang papel. Ang papel nako kani ato is katong daan yellowish ing ani. So ing ani niya pag man gyatagan ko sa Ginoo bag-ong papel puti. No, puti siya nga papel nga puti jud kay siya. So mao tong akong giingon nga naa siya itatak nga tulo ka triangle. Dili siya star pero tulo ka triangle mga igsuon. So mao to nga didto na ko sige murag na ano ko ba nga unsa may pasabot ato. No pagwayang siya I open you the seven seal. Ay siya abrihan ako sa imo ang ikapitong silyo. Ana siya. So wala kay ko kasabot ato unsa ang ikapitong silyo Lord, no? So wala ko kabaloan na. So mao na nga mao ni ang kanang communication manggod namo sa Ginoo mga igsoon. Dili ang Ginoo nagpakita gyud sa kuha nga tataw, no? Tataw dili sa damgo. Mostly sa damgo siya nagapakita, nagastorya sa kuha. Then pero kung naamay sa ano, sa literal is boses. Kanang murag nay boses nga madunggan ako. Para sa tong gisaway ko niya katong sige kog tan-aw sa ministry sa usa ka pastor. Ngayon ko Lord gipanalanginan jud nimo ang ministry ni pastor no. Nya gisaway ko. Nako itong tingog na dunggan ingon siya, hinulsuli ka ng imong pagkainggit sa imong isig katawo. Tanawa manggod scriptural manggod mga igsuon. Kanang scriptural jud siya ba? Siya hinulsuli na ang imong pagkainggit sa imong isig katawo kay dili na mao ang akong ipabuhat nimo. Oh, ang akong ipabuhat nimo mao nga maghinulsol ang akong katawhan. Ana din siya, murag ana siya nga boses ba? Murag siya may pinaisog nga boses ana siya. Sumaw to maghinulsol Lord. Murag nakaana po ko ba maghinulsol nga naghinulsol naman ni sila Lord. So ing ana siya. So nako isay madungog nga tingog ana ba no? So nga mo ano siya. Madunggan ako siya. Nya sa mensahe sa mostly sa damgo. Mga sambingay nga dili na ko masabtan. Mao gani ito kani adto daghan kog damgo bahin sa Ginoo. So daghan kay kog damgo bahin sa Ginoo. So tong last lang dito sa kingdom, mao tong giingon ako naglatong wala pa ko sa kingdom nagkahawa, mao to ako mga damgo nga bahin atong ano. So daghan kay kog damgo ato sa nako sa kingdom. Usa na dito katong nagbiste ko green. Nagbiste ko green nya pagkuman gitawag nay ano dito nya. Nakita na ko dito nga gitawag daw ko ni pastor kay pabaligyaon daw ko niya. Nya pagkatong isa ka alagad ni pastor niingon nga siya, ay dili oy. Nya pagkahuman nya tingala ko na ako'y map nagunitan. Na ako'y nagunitan nga map pero naputol na ang map. Nya patingala ko nakita na akong mga lalaki nga naglingkod dito dapit sa may gripuhan. Sa may gripuhan nga naka-islak sila nya nakaputi sila og kanang mga t-shirt, mga lalaki sila tanan nya. Nya pagkahuman nakita na akong nagkalat ilang map. Nya kung anong gubo nya daplin dito sa gripuhan. Ayun ko ni ana ko bantay lang mo pag magkaroon ako ng assignment kana good ang akong unahon. So mao to wala ko kasabot ato mga igsuon. So ako tong gisulat. Ako po tong gisulat dito sa akong FB bahin atong senaryo sa akong damgo. So mao to nga wala ko kasabot pud ato. So mao to nga nitlingkod ko apil po dito sa mga lalaki nga naglinya. So mao to nga daghan pa kog damgo dito katong damgo na ko nga giabog ko sa mga babae dito sa kingdom kay wala ko nila gitudloan asa jud ko muagi para makasulod ko sa kingdom sa dito jud sa church pero inig musulod ko mugawas gyapon ko dito sa garden. So mao to nga ay mo uli na lang ko. So mao to pag uli na ko gisugat kog balod. Gisugat kog mga balod nya girebuke na ko ang balod tapos nawala ang balod tapos ikaduhang balod nisugat na pud ako so pag rebuke na ko sa balod nahimo siyang wall. So pag tapos na flashback ang mga tao dito. So ako po na siyang nasulat dito sa FB kanus-an ako to ano. So daghan kog mga damgo nga nasulat nako dito. Ang iba na ko mga damgo wala pa na ako nasulat no dito sa FB nako. Ako to tanang giano dito tanang mga damgo nako. So daghan kay kog damgo bahin sa Ginoo gikan pagsulod jud nako sa before and after sa akong pagpangalagad. Katong kaniadto nga wala pa ko sa Baptist, na pa ko sa Catholic. Gipadamgo ko sa Ginoo. Kani ato nga nami sa barko. Sa barko, natingala ko mga tao nanagan. Nami sa barko, nanagan mi. Yung mga tao nanagan kay naday babae. Babae daw nga nakapula siya.
nga isog kay siya nga gipangpawiran daw niya mga tao. Yung mga tao na naga, nakaapil pong dagan, nanaka mi dito sa taas, dito sa pinakataas nga dik sa barko. Dito na sa last nga gyud, wala na mi laing kadaganan. Nya ang babae pod, nagsaka. Nagsaka siya paingon dito sa hagdanan. Mga tao, trap na mi dito sa taas, kay kung wala na mo, ambak na lang gyud mi. Mao na lang dito yung last na mo nga amo ang last nga ano mo, ambak na lang gyud mi sa dagat. So mao to na, hadlok ng mga tao dito mitanan na trap dito sa taas sa dik sa barko. Pati ako, niingon ko nga, pag-ampo mo, kay naa naman tong babae, pasaka naman siya. Nya kapawiran man niya ang mga kaming tanang mga tao mo, to niingon ko sa mga tao, pag-ampo mo. Sumaw to, gitudluan ako mga tao daw sa pag-ampo. Nya pag kumaniingon ang babae, tulisok ko sa babae, ingon siya, tungod ni mo, nangamatay mi. So, wala ko ato, na testimony po na ako to before. Pero wala na ako to nasabtan. Sa man tong damguha to. Kay wala pa man ko ato sa pagpangalaga jud. Wala pa ko nakatungtog bautis. Wala pa, katulik ko pa ko ato. So, wala ko kabalo atong unsa tong damguha to. Karon lang pod mga lately na ako nahibaw-an, na nasayran nga. Mao to nga niingon ang babae sa kuha nga, tungod nimo nangamatay mi. Kaya natingal ko nga namang tungod nako nangamatay mo. Ana ba? Sumotong babae nga nagagukod sa mua. Sumoto nga ang akong karon, so connected ni siya tanan gikan kani adto ug katupong bago nako hapit na ko mahimong born again. Napa ko sa Katolik ato pero hapit na ko mahimong born again. Gipadam ko sa Ginoo usa ka hagdan dito sa langit. Taas kay siya pero usa lang ka tawo makatikang. Usa lang ka tawo makatikang dito sa langit, taas kay siya. Unya pagtikang nako sa hagdanan, sa kilid na ay Senyor Santo Niño, picture ni Senyor Santo Niño, picture ni Mama Mary. Paguman kay ang akong devoted man ko kay Mama Mary, gikuha nako ang picture ni Mama Mary, gikabot nako, nikalit lang si Mama ang picture ni Mama Mary, nagpatunga sa hagdan. Nagpatunga siya sa hagdan tapos saka siya pataas dito sa hagdan niya. Gisunod nako siya, gisunod. Nagsunod ko saya kay Mama Mary. Nya kay pas ka mang taasa sa hagdan. Pas ka man yung taasa sa hagdan. Murag walay katapusan ang hagdan. Ngayon ko, Mama Mary, gikapoy na ko. Di na ko kaya. Dili na ako kaya. So mauto ni anak ko. Pag anak na ko, niundang og kalit si Mama Mary. Og nahundang pud ang akong damgo. Wala pa ko kasabot ato. So wala pa ko kasabot ato mga igsuon tungod say pasabot ato. Karon lang nako nasabtan tanan. Then mga later on, mga pila ka bulan ang nilabay mao to nga na ano nako sa baptis. No? Na ano nako sa baptis sa duha jud ka simbahan nagtabang sa kwarto. So mao to na to nga en ko Lord kay gioperan ko nila nga magpabautismo pero yung ko kanabautismo na magbugko sa bata pa ko. So, ana ba, pero ni ana, nag-ampo lang dyan ko sa Ginoo ko, Lord. Basta kay, ikaw may nakabalo sa tanan, basta kay musunod lang ko nimo. So, giyahi lang ko, basta kay musunod ko nimo. Ikaw may nakabalo sa tanan. So, mga to, nagpa-undergo, gyapon ko baptism. Pag under na ko baptism, mao na to, nanunod na po akong mga damgo. So, itong damgo na po na ako, mao na to nga, katong nawala ang nangawala ng mga tao, nabungkag ng kalibutan, ug kami na lang ang nabilin, uban akong nanay, akong paumangkon ang mga bata. Mga bata akong kauban preferable, mga musli sa akong mga kauban, mga bata. Si nanay lang ug ako mao ang kanang si nanay lang ug ako mao'y tigulan. So mga bata niya, akong mga anak duha ka buok, si Mimi ug ako, the rest is mga bata siya. So mao to nga mao to nga daghan ako nagsugod na akong mga damgo dito. So mao to nga karon nakita na nako akong ministry. So nakita na ko ministry nga nung gitawag ko sa Ginoo gikan kani adto tong mga damgo nako kani adto nga remarkable kayo. Remarkable kayo nga dili gyud nako masabtan ug katupog pag-ingon sa Ginoo I make you a one nation. So karon katupod nako nasabtan. So wala man pud ko kabalo sa pag sa Ginoo pero murag nakita-kita na nako gamay. No, nakita na nako gamay ang didto kay mao abi nako kani adto pag-ingon niya sa kuha I make you a one nation. Abi nako kanang siya kanang hiusa o mahiapil me sa katawhan sa Dios sa mga Israelites.
So sa mga Israelites kay mao man gyud to ang ako ang pag-ano sa una kay mga Israelites man gyud. Ibig pasabot maahi apil mi sa mga Hudiyo. So ing ana ba Lord siguro sa paghiusa sa Dios ana na kay dili pa man pug kay ko ano sa Bible sa una. Nya napoy nakasulat di ang Juda ug ang Israel hiusaon sa Dios. Mao pa to ang akong pagsabot kani adto. Nya napo diya pagingon na mga katawhan mo ipon sa katawhan sa Dios. Ana ba? So mao na siya mga mga igsoon pero sa way manggod sa Ginoo mga igsoon dili na to masabtan. So lalum pa kayo ang spiritual. So mao na nga